Mangayo kog pagtagad sa usa ka onboard nga pasayro nato karong adlaw ug sabay natong ilailahon si Tatay Ben, usa ka senior citizen nga gapangidaron og 70 years old. Dire sa pinakalayo nga sitio ug kinanindutan nga lugar sa Purok 8 Sitio Santa Rita, Barangay Sinanglanan, Malaybalay City, Bukidnon. Inyong mailaila si Tatay Ben, layo sa kabiasnan, walay mga silingan ug layo sa syudad, kasaba ug kagubot. Mas gipili na lang niya nga mamuyo siya ra isa aning dapita sa pila na ka mga dekada. Si Tatay Ben ay tulo ka buk-anak, duha ka babae ug isa ka lalaki. Pero wala na kini sa iyang puder kay naanay tagsa-tagsa ka pamilya. Kining lugara dili niya mabiyaan kay mauni ang yuta niyang natawhan. Yang asawa sa edad nga 35 years old namatay kini kay tungod sa pag-anak sa ilang kinamanghuran. Ug halos pila na kadekada siya gapuyo diri nga gainusara ra. Wala kabalo kung unsay nahitabo, unsay lihok ug unsay dagan sa bansa natong natawhan. Walay TV, walay radyo ug bisan suga nga mag-guide sa kangit-ngit ug tungod sa kalayo sa lugar dili kayo ni mabisita siyang mga anak uban kay dili sad